Unsay mahitabo human sa rapture? Gidescribe di Pablo sa iyang libro sa Bible nga isa sa mga mahitabo inigbalik sa atong Ginoong Hesus mao ang pagkuha niya sa iyang mga katawhan. Una, banhawon niya ang tanang mga nangamatay nga iya o anak sa Dios, ug ang mga buhi nga anak usab sa Dios nga maabtan sa Ginoo iya kining kalit nga kuhaon ug dad-on ibabaw sa panganod sa pagtagbo niya. Sumala pa ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 nga kalit lang mausab ang kahimtang sa tao ni anang panahona, sama kapaspas sa pagpamilok, kalit lang mailisan ang atong lawas sa lawas nga dili na malata ug bag-o na atubangan sa Dios. Kung atong sabton kini, kalit lang ta mga wala aning panahona. Kung naa ka sa imong eskwelahan, kalit lang ka mawala ug matingala imong mga classmates nga nawala ka sa imong lingkuranan. Kung nagdrive ka sa sakyanan, kalit lang pud ka mawala sa imong gilingkuran. Tanang mga tawo nga buhi nining panahona nga nakadawat sa atong Ginoong Hesus sa tinud-anay, kalit lang sila mga wala ug motagbo sa Ginoo ngadto sa panganod. Ingon ang Bible usab nga maluwas pod og apil ang mga bata nga wala pay buot, so apil sila nga kalit lang mawala nini nga panahon inigbalik sa atong Ginoong Hesus. So atong tan-awon kung unsay mahitabo sa kalibutan kung moabot na ni nga panahon. Number 1, magdungan ang disgrasya og kahitabo sa mga dalan. Tibuok kalibutan makalitan kung mahitabo na kining rapture ug ang pagkuha sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Imagine lang sa kadali kung ang piloto sa usa ka eroplano Kristohanon kalit lang siya mawala ug madisgrasya ang iyang gidala nga eroplano. Ang bus driver usa-usab ka Kristohanon kalit lang pud siya mawala, kalit lang mawad-an og kontrol ang bus ug mobangga kini nga mag-cause og dako nga disgrasya. Sa pila ka milyon nga mga drivers nga nagdrive sa highway sa tibuok kalibutan anang panahona, ang pipila nila kalit lang mawala ug mawad-an og kontrol ang mga sakyanan nga nagkaninain diha taliwala sa highway. Dili ba magkagubot og kalit ang highway ug magahatag kini og dako kayo nga disgrasya, aksidente sa mga katawhan. Number 2, magpanik ang mga tao. Makita sa tao ang nagkagubot nga aksidente sa highway sa tibuok kalibutan ug ang ubang mga sakyanan mobangga didto sa mall, sa mga balay, sa mga hotel ug sa uban pang mga buildings. Normal nga mohatag yun kini og dako kayo nga kahadlok sa tibuok tao sa tibuok kalibutan. Samot na nga ang tanang mga media sa TV, radio, social media mapuno sa balita sa kalit nga dakong aksidente sa tibuok kalibutan ug dako kayong katingala nga nangawala lag kalit ang mga tao. Daghan pod ang mga inahan ang manghilak ug maayo ug magpanik tungod sa kalit nga pagkawala sa ilang mga bata nga ilaha lang ginakugos-kugos. Mo-take og advantage usab ang mga kawatan dinhi sa mall kay nagpanik ang mga tao, managhan pod ang mga kawatan og munguha og mga gamit, mga baligya diha sa mga mall. Ang mga pulis usab maglibog kung unsay ilang unang buhaton. Number 3, mangbuto ang mga planta ug mga makina. Kung ang mga operator sa mga planta ug uban pang mga dagko nga mga makina sa mga kumpanya, mga Kristohanon, kalit usab silang mawala ug mabilin ang mga planta ug mga makina nga nakaandar ug mawala kini sa kontrol, pwede kining mag-overheat ug mohatag og dagkong kadaot. Number 4, daghan sa mga tawo ang manghilak ug mangita og Dios. Aning panahona, daghan sa mga tawo nga dili motuog Dios sa una, karon manawag na og Dios. Ilang mahuna-hunaan nga tinuod gyud ay ang mga panagna sa Bible ug ang mga ginawali sa mga katawhan sa Dios sa panahon nga wala pa kini nahitabo. Magsigi na sila og panawag sa Dios, pero ingon ang Bible nga dili na sila paminawon pa. Tungod kay ginasulti ng daan sa Ginoo nga ang adlaw sa iyang pagbalik sama kini sa panahon ni Noah,
nga walay idea gid ang tawo ug sa dihang nidako na ang tubig ug nagsugod naglutaw ang arka, nanawag na ang tawo sa Dios aron luwason sila pero dili na sila pwede pang pasudlon sa arka. Daghan pod ang muhilak ani nga panahon nga mga hilaw nga Kristohanon. Dinhi may baluan ang tinuod yun nga anak sa Dios tungod kay ang mahabilin aning panahona nagpamatuod lamang nga dili gyud sila anak sa Dios. Pero ang mga nangawala ani nga panahon kini nagpamatuod nga tinud-anay gyud silang nakadawat sa Ginoo ug iya sa Dios. Kining tanan mahitabo sa kalitlang. Inigbalik sa atong Ginoong Hesus sa pipila lang ka segundo magkagubot ang tibuok kalibutan. Ug ang pangutana, andam ka na ba kung mahitabo kining tanan?